Ikinutlo, gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Ug nahibulong ang tanang tao sa dakong gahom sa Dios. Samtang natingala pa ang mga tao sa tanan nga gibuhat ni Jesus, miingon siya sa iyang mga tinun-an, "Ayaw kamo kalimot sa akong isulti kaninyo karon. Ang anak sa tao itugyan ngadto sa gahom sa mga tao." Apan wala sila makasabot sa kahulugan ini. Gililong kini kanila aron dili sila makasabot kinini, ug nahadlok sila nga mangutana kaniya mahitungod niining butanga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Samtang ang tanan napuno sa kalipay ug kadasig tungod sa mga milagro ug gahom nga imong gipasinati kanila, imo silang gihagit sa hadlok ug lisod nga kamatuoran. Mao ang imong umaabot nga pag-antos ug kamatayon. Pinaagi sa imong balaan nga kaalam, pasabta kami sa imong pagbuot ug plano o among Ginoo. Pun-a kami sa pagtuo ug ipalayo kami sa kahadlok. Tagay kami kusog ug kalig-on sa pagdawat sa sakit ug sa makahadlok nga kamatuoran. Ampingi kami layo sa kalibog, kahadlok ug kawalay kasiguraduan. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo ug pag-apil sa pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share ug follow aron makaabot pud kini sa uban. Ug nga bendisyonan ka ug ang imong pamilya sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.